Hi guys! Ari na naman ang inyong pobreng vlogger. Nakapangasawa sang pobreng munay pero wala magmahay. Kay dako man ang munay-nay. Wow. Guys, all nan. May palaka kita. Maadobo naman kita guys. Ako nang itimpla. Oh, gimikos-mikos lang guys. Plastar ang kalaha. Yan, ang maputi na kalaha. Iplastar sa mahiwag ang kalan. Limpyo na guys. Okay, butangan mantika. Yan. Daw medyo gamay na ginang mantika ta. Kaya daw pigano na. Nan. Okay. Butangan panakot. Ahos. Bombay. Kagluya lang guys. Siyempre, hindi madula ang tanglad. Pangpahamot sa ato na nila. Yan. Lugay-lugayon lang. Hasta nga magpulahan. Okay. Kaya daw pulahan naman. Aton duman sa gunsunan. Sang aton nga palaka. Wow. Yan, pwede ka namin guys. Tuway ko na naginuto ng aton nga palaka. Para gin mabalaan bala nga palaka siya. Nan. Okay, takloban ta lang. Okay, pila ka minuto ang nahuman. Aton nga pagabuksan kay medyo hubas duman. Okay, lugay-lugayon lang. Aton naman siya pagatugungan. Sang pineapple juice lang. Nan, para magkumok pagid guys. Magnami pagid ang aton bala nga palaka. Aton naman siya ginbuksan. Kagin lugay-lugay lang. Yan, aton siya butangan. Sang lagaw nga sinamakan nga tama gid kakahang. Wow. Okay, aton lang anay nga pagkatakloban guys. Nan, okay kay pila ka minuto duman ang naman, aton naman nga pagabuksan, aton nga pagkatilawan. Okay, kay daw medyo ako nakulangan, aton lang dugangan. Sang asin kag silver swan. Aton naman nga pagkatakloban. Okay, kay daw ginapaman. Okay, lugay-lugayon lang. Kay may tubig pa man, aton lang anay nga pagkatakloban. Nan, okay, kay gina pa man, ato naman nga pagabuksan, aton sa sagunsunan. Sang peanut butters, guys, pangpanamlam sa aton adobo. Nan, okay, aton duman anay nga pagkatakloban. Okay, kay gina pa man, ato naman nga pagabuksan. Yan, kay daw medyo nagubas naman, aton duman sa paluapan. Sang kalamay nga tama-tama lang, para nga aton nga adobo magagaw-agaw ang kaslom yablak na tamis, guys. Nan, aton anay nga pagkatakloban. Okay, kaya daw ginapaman. Ato naman nga pagkabuksan. Ato naman paluapan. Sang Mang Tomas, pang sarsa guys. Wow. Nan, parang aton nga adobo, maglapuyutan. Yan, nikos-nikos lang. Okay, ato naman nga pagkatakloban. Okay, kaya ginapaman. Ato naman nga pagkabuksan. Sa oil sauce, aton siya dugangan. Wow. Nan, ginapuga na. Kaya way naging unod. Okay, lugay-lugayon lang. Ato na nga pagkatakloban. Okay, ato naman nga pagabuksan. Kay ato naman nga pagabutakan. Sang kitsap nga mapran. Yan. Wow. Pangpagwapa. Sang ato nga linuto guys. Pangpanami pageda. Nan. Okay, ato lang nga pagkatakuban. Ato naman nga pagabuksan. Kay ang ato nga adobo ng damian. Ato lang nga pagabutangan. Sang daon paminta guys. Nan. Parang wow. Ato nga adobo maghamutan man. Nan. Okay, lugay-lugayon lang. Okay, luto na guys. Plastar sa namisa kay makaon kita. Wow. Okay, mga muyo kita nay. O guys, so pakal sa man kita. Adobong palaka naman nato ng sudan guys. Wow. Yan, amo gini sa umaka. Nan, mas mabakas ka lang diri. Malibre sudan mo. Ay abaw, perte ka na best. Perte ka gwapo sudan ta guys. Kampiyon. Perte ka saburoso. Kanami gid nga pagluto niya. Kay nagmalam-malabla. Pwerte ka gwapo nga pag-usap mo. Pwerte ka juicy. Yan. Okay, sige guys. Basi kung makagini ako video sa inyo, wall, pwede paki-like, follow, and share mo sa ako mga video. Madamo gid nga salamat.